Day, nakita nyo ba ang nakita ko? Ay, charot. Bitaw day, uy, ako giluod ani mga panahon na day. Kay lagi day, ang dako nga ilaga day, ni sulod sa muang tangki sa tubig. Unya, wala mi kabalo day, kung unsa na siyang orasa diha ni sulod. Kay lagi, paglantaw sa consult daddy day, kay i-off na niya ang among tangki day. Ay, Diyos mio day, na diha ang ilaga nga dako kaayo. Unya, nakalibang og nakaihi na siya dire, sulod sa tangki. Ay, grabe day, ako giluod ani mga adlawa. Kay lagi, aning orasa day, nahuman na may upanot brush, nahuman na po may panghimasa ba. Muna pagtanaw na ko day, nga daadi ang ilaga sulod sa muang tangki. Ay, Diyos mio day, giluod yun ko og maayo aning panahon na, please lang. Kay kung tanaw na ninyo day, gamay kay na siya day, pero sa personal ana day, dako na siya. Muna nagdadali kog saka day, gipag-utrohan ako pahimasa nga akong mga piso og nanghimasa na sa kog utro. Dayon ang gigamit na mo pahimasa day kay mineral water. Nag-utro na pud ni tanan og panot plus ani. Pero day hagbay ra mi ni tulon sa mong laway ani. Natulo na to namong ihi sa ilaga atong mga panahon na day, please lang. Kay kanay jud among tangke day is naa jud ni taklob. Unya ni mga panahon na day kitakloban na namog screen kay lagi magpaagas manggod mi. Ug karon ra sa nanhitabo day nga nisulod ang ilaga diha no, please lang. Ug maora day to no, bay mo oy.